Inay Mary nga Christmas nahimong masulubo ng Pasko sa City of Naga Police Station. Human usa sa mga sakop niini, miunay pagpusil patay sa iyang asawa nga misang at og reklamo sa Women and Children's Desk sa pagpangulata batok sa iyang banang pulis. Ano ang report? Wadamha sa mga pulis sa City of Naga Police Station nga matugaw ang kasadya sa Pasko ug napulihan kini sa kasub-anan gahapon sa hapon sa maong dakbayan. Mato di Police Lieutenant Colonel Jurel Kaadlawon nga ang biktimang si Heronia Dinampo Mata, 39 anyos, midangop sa Women and Children's Protection Desk, Disyembre 25, pasado alas 10 sa buntag. Iyang gireklamo ang gingong pagpangulata sa iyang bana nga si Police Staff Sergeant Fernando Mata, 39 anyos. Moto nga itong ipapangita kay we treat nga regular customer ba, regardless kung ka ng pulis mga oras si kinsa. Muna nga, while nga itong mga mobile patrol langita niya pag-adto wala. So, moto sa itong kalit kikay siya. Suwito man siya. Mato di Kaadlawon, off-duty si Mata sukad niya itong Disyembre 24 hangtod gahapon. Human ireklamo, gipangita kini sa kauban niyang mga pulis, apan wa nila kini makitis ilang balay. Apan kalit kining miabot sa police station ug milahos ug saka sa second floor, di nahimutang ang WCPD office ug kalit kining namusil sa biktima. Unom ka buto sa armas ang nadungog. Gingong misuway pag-ali ang naka-duty sa women's desk, apan igo la kining giwakli ni Mata ug gidasok sa CR. Sa pagresponde sa ubang mga pulis, nahagba na ang biktima, wana usab milugnot si Mata dihang ilang gidakop. Matod sa hepe atol sa pagpamusil, anaa pang usa sa duha ka mga anak sa magtiayon. Gingong nagkalalis ang duha tungod sa selos. Battered wife gigay ng asawa. Ya, ibin gani ang isuon, ang kita nga nay punog, di man gani mo sana, di mo refill ba? Kay wala secretive lagi kayo ang asawa. So, sa amo sad sa among bahin, na mga pipila ka mga rumors, kani atong pulis, nga na ba, na ikuan, mo siguro na nga, ilang di pa nang lalisan. Defense mechanism. Ang magtiayon adunay review center nga giduma sa biktima si kaduhang andana sa ilang balay sa Barangay Tuyan. May mga working student usab ang magtiayon. Matod sa pipila ka working student ug sa ilang mga silingan nga ang magtiayon matinabangon. Wa sila makabantay nga may komosyon o panaglalis nga nahitabo. Paggabi dir ko pero natog ko silang mga kuno to sila simba silang pamilya din tapos ako pag abot na og duty makugikan natograsad ko din matarasad ko kadlawon duty na pod sila rin bilin dire. Wala sa ko kabantay kay siradong kay ilang balay. Matudusab sa konsyal sa Barangay Tuyan nga way bisan usa sa magtiayon ang miduol sa ilang barangay hall pagreklamo batok sa usag-usa. Apan gahapon sa hapon, matud sa konsyal, miangkon kaniya si Mata nga nagkaaway kini siyang asawa, hinungdan nga mopalayo una sa ilang balay. Tanbay ko sa mo kay dapli naman sa kasada sa mo niduol sa nako nga kusal mo lakaw sa ko kay nag-away mi sa akong asawa. Ni papatay mong kuno siya, mo ni ingon ni bung na ko dagan siya. Gisawayan pagkuang habig sa suspetsado apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Samtang igo na lang nakapangutan ang ilang kabanay nganong misangpot sa krimen ang ilang away atol sa Pasko. Sa pagkakaroon, doon pa siya ka istorya. Pero mga next na ini ka sunod si ana mga makuan na niya nga ma-realize na niya makaingon na gyud na siya nga di man yun wala man dyan ang pagbasol. Ipaubos pa sa autopsya ang lawas sa biktima samtang bukas sa investigasyon ng hepe ug ang buhatan kalabot sa panghitabo sud sa ilang istasyon. Uban ni Marlon Melgazo. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.